Mayong adlaw kanaton tanan mga igsoon Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong adlaw kaninyong tanan diha. Kumusta mo mga igsoon ug unta nga naramo sa mayong kahimtang karon? Ako day si Bro Jomer Rojo, usa lang ko ka ordinaryo nga membro sa Simbahang Katoliko. O karon mga igsoon ako i-share sa inyo ha kay kini bitong pagrosaryo na to sa Simbahang Katoliko permi gyud ni dauton sa to mga kaigsunan sa ubang pagtuo. So ato kanang tubagon mga igsoon nya kuyaw sa ni mga tawhana kay nani sila suporta nga bersikulo. Kini bang Mateo kapitulo 6 bersikulo 7 hangtod sa 8. Nga ang gipasabot dira ginadili ang pagbalik-balik ug pag-ampo niya. Tungod niya nang bersikulo mga igsoon mao kana ang ilang suporta para ipangdaot sa rosaryo mga igsoon, kay ang rosaryo gabalik-balik mo pag-ampo. Pero ato kanang tubagon mga igsoon, ato kanang hatagan og katinawan nga kana ilang pagpandaot sa rosaryo mga igsoon sayop kana tungod lang ng bersikulo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 7 hangtod sa 8. So sayop kana mga igsoon. Kaya ang gipasabot na ng bersikulo ha, katong tag-as nga pag-ampo sa hintil kun pagano mga igsoon. Unya kami mga Katoliko kung magrosaryo mi dili man na pagano. Kaya nga naman kung mag-ampo mi moingon mi maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaka kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Gisampit na mo ang pangalan ni Jesus mga igsoon. Ang pagano dili ka na mutuo ni Kristo. Dili sad ka na mutuo si Kristo Dios. So sayop ka na ang ilang pagpandaot sa Holy Rosary mga igsoon. Kay mismo pod ang atong Ginoong Hesukristo nagbalik-balik magpag-ampo. Ug ani na nato mabasa mga igsoon atong basahon kay para dili ta ingnon nga baka kunini na ko'y Biblia dinhi mga igsoon. Ani na nato mabasa sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 42 hangtod sa 44 mga igsoon atong basahon, paminaw lang mo. Ug mibiya si Jesus pag-usab og nag-ampo. Nag-ampo si Jesus mga igsoon ha. Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. 43 mga igsoon. Humanini mibalik siya pag-usab ug naabtan niya ang mga tinun-an nga nangatulog gihapon kay katulgon man kayo sila. 44 mga igsoon. Mibiya na usab si Jesus kanila og nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Asa kamangita na mga igsoon si Kristo nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Unsa man tong pulong nga iyang giingon mga igsoon? Ani sa 42. Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. So klaro kayo mga igsoon nga kining pagbalik-balik ug pag-ampo uyon kini sa Ginoo kay mismo si Hesukristo ginatuman kini. Mahimo lang kining sayop mga igsoon kung ang imong pag-ampo nga balik-balik o tag-as nga pag-ampo kung pagano nga pag-ampo mga igsoon, dili kining pag-ampo na to sa Holy Rosary kay gidayeg man nato ang atong Ginoo nini. Unya naman sa Biblia mga igsoon nga nay nagbalik-balik og pag-ampo kining atong basahon mga igsoon kining Salmo kapitulo 136. So gabalik-balik jud ni mga igsoon kay kining Salmo pag-ampo unsan ni pag-ampo sa ning Salmo mga igsoon. Atong basahon kung naadyoy ebidensya ba nga adunay bersikulo sa Biblia nga nabalik-balik. So atong basahon mga igsoon, magsugod ta sa 1, o paghatag og mga pasalamat kang Jehova kay siya maayo man, kay ang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Anita sa 2 mga igsoon, o paghatag og mga pasalamat ngadto sa Dios sa mga Dios, kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. So gabalik mga igsoon, anita sa 3, o paghatag og mga pasalamat ngadto sa Ginoo sa mga Ginoo, kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. So gabalik-balik gyapon anita sa 4 mga igsoon, kaniya lamang nga nagabuhat sa dagkong mga katingalahan, kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Kung ato ni padayonon sa 25 mga igsoon, gabalik-balik ra gyud ang kuan ni ang gisulti dinhi kaning giingon diri nga kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. So
Klaro kayo mga igsoon nga kami mga Katoliko gatuman jud sa kasuguan sa Biblia kung unsay gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Wala kaning pagampo na mo sa rosaryo dili kini pagano nga butang mga igsoon. Kristiyano kini unya ang gibawal sa Biblia katong tag-as nagabalik-balik kung pagano mga igsoon dili pagampo isip mga tinud-anay nga Kristiyano. So daghang salamat mga igsoon